Kapin 200 ka mga batang lalaki ang nakabenepisyo sa libreng tuli sa General Santos City. Health expert dunay pahimangno kalabot tradisyonal nga pagtuli sa kalalakinan. Ani ang report. Summer og school break na. Panahon sab sa mga batang kalalakinan nga mopailawom sa gingong timailhan sa pagkalalaki ang magpatuli. Gani, ana sa 250 ka mga batang lalaki ang sayo milinya alang sa libreng tuli operation nga gipaygayon sa Barangay Fatima, General Santos City. Gipangunahan kini sa Regional Health Unit sa maong barangay, kauban ang City Health Office, LGU ug usa ka foundation. Ang ato ang gina-priority katong mga dagko ng edad 13 years above kay naapag yun tayo nakita ni mga high school na no wala pa na circumcised pero kasagaran naa sa mga 10, 11 ang na-catered. Apan nga nagyud nga angay magpatuli. Para di maulaw sa mga na kahit matanda na hindi pa rin tuli. Para dili na siya matawag nga pisot. Iwas buli-buli no? Buli-buli. Apan kini ang pahayag sa health expert. Ay para po sa hygiene ng bata. No? So yung para maiwasan yung infection katulad ng UTI. Sakit ba magpatuli? Sakit ba? Dili. Apan do na say miatras gumikan sa kahadlok. Hinoon, do na pa'y next time. Alang sa aftercare medication, sundo ng tambal nga gireseta. Adlaw-adlaw sab maligo. Apan likayan ang maligo sa dagat o sapa aron dili maimpeksyon gumikan sa dugay-dugay nga paghumol sa tubig nga dunay bakterya. Ang pagpatuli susama sab sa ubang operasyon nga angay pagkahimuon sa mga health professionals. Gani ang tradisyonal nga pagpatuli sama sa pakang hugot nga gina-discourage sa mga eksperto. Sa ngayon po, may bagong guidelines po tayo, no? Iniiwasan na po natin yung mga ganong uri ng pagtutuli kasi marami po ang cause or pwede po siya magka-cause ng infection. Then, yung mga nagtutuli po, hindi po sila mga registered nurse, mga midwife. So, mas maganda po eksperto yung tutuli sa kanila. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.